sap ni Uy. Lain naman sap ni color ang akong discharge. At kung una, color yellow. Karon color brown. Ug may paho ra pa. Nga naman ka ni? Gaya ko mo si Arlene. Ambot eh. Nahasol man ko ani akong discharges. Saan sa? Mataglabay na ko sa akong ginamit nga panty shields ba na may color ang akong discharge. Sus. Normal man tingali na. Naamkin mo yung mga discharges nga mga babae, di ba? Normal kung wa lang ng kadudahan nga color ug baho. Unya, lain-lain mag-color pe. Ug may baho pa cute. Oh, basig dugay mo itang-tang yung panty shields. Manang may kulor sa kahugaw. May baho na. Ay, simbak ko eh. Regular ka ako mag-ilis akong panty shields. Usa kay gani, kaduha man gani sa kaadlaw. O kaniadto pa kong nagamit og panty shields. Karon lang naingon aning akong discharges nga naanak ka. Unsa? Usay bot yung pasabot. Nga ako'y nakaingon ni anak. Usay pagtuon mo ako rin. Ha? Gano'n dili pa magkamuli sa inyong gipuyan ni Charlie? Tagay sa tabi. Ha? Huy, milagro. Dugay na kuhuwa ni mo hagdaan na, uy. May kwarta dito. Palit og ilim nun ka, kanang mamatid. Agay. Dako bagyo di ay ng problema, ha? Ay, nasak ko ba? Aron makasulti ko sa tanan akong pagduda. Ha? Pagduda? Tay pa. Agay, na-intriga na ko, anak da. Habi, bebe, kwarta, be. Kay palit na ko og atong mainom. Uy! Uy, hala. Hala, gitinubig lang ay. Sa may problema ba? Nagduda ka nga may laing babae si Charles? Day, karon pa di ay kaanang uyab ni mo. Nga bisan ganig bayot. Patulan mo gani anak niya? Usa na sa kong gikabalakan, love. Kanang iyang kaagi uban sa mga Becky. Basig masakiton mga migamit niya. Kaya nga naman di ay. Paminaw, ingon ining mga nahita ko. Oh, what? Maunay imong gikabalakan? Posible, di ba? Pero, wa pa man ka kay gibati. I mean ba, wa pa man ka kay gibati nga sakit ni mo diha. Ha? Kinanglan pag yun ay nga may bation ko aron matinuod ang akong pagduda. Huy, day, kung active na ta sa sex, normal ramang gunagod nga mausab ang atong mga discharges. Ha? Sigurado ka? Ay, syempre, no? Sa gula na gud imong duga sa lalaki. Anya, ingon anin di ay ka. Dili. Awa lagi. May rason yun day. Kung nga nung mag-usab-usag ang color sa akong discharges, di ba? O nga, may baho na. Di ba, love? Nabalak ako sa pagkausab sa color sa akong discharges. O nga, may baho na sab. Nagduda na hinuon ko nga nakuha ko ni sa akong kaipon karon. Apan, gibaliwa ko na lang sab kay wa man sab ko'y gibati. Hangtod nga after 2 years, mi mabdus ko og nakapa-check up na ko og OB kay ni. Unya, May vaginal infection ka man. ha? Nga naman, Dok. Oh, ikaw ra ba ang gigamit sa imong ka-live-in? Wa ba siya multiple sex partners? Ha? Kay nga naman day, ha? Dok? Unsa? Tug ani ko tinuod. Pila
Lami ka buok, gay mong gigamit. Nga na ako, hindi sakita. Ikiha ko ng doktora, ha? Unsa? Pida. Masangil siya ko. May sakit ko. Ikiha ko siya. Basig may HIV ka. Sa? Pasangilan gid ko ni mana. Oo. Ako nun ako. Tigamitan ko bayot sa una. Pero wala naman nun. Saan naman lang nakuha ni Charlie? Mabdos baya ko. Niya nagiresita ang doktor ng antibiotic para sa akong vaginal infection. Madaot niya si baby. Sulti na lang god kung may HIV ka. Pida eh. Aro may luna ka no? Willing na akong magpa-HIV test ta. Ha? Oh, awa, tama. Di ba negative ang result? Negative tagluwa sa HIV. Sorry. Pero unsa man din ako vaginal infection. Oh, kasi kuha lang ka sa hygiene. Ha? Buti mo ipasabot, wa ko man limpyo. Oh, masig ka na pagsigil mo gamit o pati shields. Kadaubi ko lang sa akong mama nga. Kinama ko yung bayang maigsoon. Gibadong silang mama na kay makadaot na. Ha? Hala, no? Daoy, ako'y naluoy ni Charlie nga imong gipasanginlan, oy. Tawa lang ka da. Angang, may imagine man ako si Charlie nga nangugat, aron lang dili nimo pasanginlan. Hala, oy, nagpa-HIV test pagyud mo. Unya, day. Diin man ko aning vaginal infection. Unsaon man ako ani, uy, nga mahadlok man ko mo inom anang antibiotic nga giresitas doktor kay maptos baya ko. Mahadlok ko madaot ang akong baby sa akong tiyan. Kundi pa lang unta ko mabtos, di ko mahasulog sa maini. Kay makatumaraman ko anang giresita sa doktor na kong antibiotic para sa akong vaginal infection. Pero mabtos manggod ko. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, dihang active na ko sa sex, nausap ang color sa akong discharges. Una, yellow ang color. Hangtod mi brown og may baho na. Normal ra ba ko na kung active na sa sex? Ikaduhang pangutana, pagpa-check up na ako, nakuno ko'y vaginal infection. Diin man ni nako. Sa akong partner ba? Kay tigamit ba siya mga bayot sa una? O sa pagsige na ko gamit og panty shields? Ikatulong pangutana, nagpa-HIV test ni sa akong partner og negative ra ang among result. Buot bang ipasabot nga wa ni sa akong partner na ako makuha? Wa man ko'y laing sex partner. Ikaupat og katapusan, mabdus ko ug may gireseta ang doktor nga antibiotic para sa akong vaginal infection. Safer ba ning tumaron alang sa akong baby? Unsay akong buhaton? Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lynn. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay medical doctor ko, mutambag ko sa inyong mga problemang punto medical. Usaman ako ka psychiatrist, mutambag ako sa inyong mga problemang punto psychological, emotional, behavioral. Ug usaman ako ka drug addiction specialist. Ako mutambag sa inyong mga problema mahitungod sa mga ginadiling drugas. As usual, as Dr. or rather Attorney Batan ang mutambag sa inyong legal ng mga problema. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kami padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. So dire ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Our sender si Lynn sa Mindanao. Unang pangutanan ni Lynn, dihang active
nako sa sick. Nausab ang kolor sa akong discharge. Una, yellow ang kolor. Hangtod ni brown ug may baho. Normal ra ba good na kung active ka sa sick? Actually, ang discharge dili ni siya normal. Ako rin discuss na after I'll read all the questions para na continuity. Anything nga baho kay usually ang discharge man go dili man gid sa baho. So there's alarming na siya, no? Ikaduhang pangutana, pagpa-check up nako na ako no koy vaginal infection. Mao gyud na infection. Dili man ni nako makuha akong partner ba kay may uyab siyang bayot sa una o posible o pag sige nako og gamit og panty shields, posible ni siya nga naay sexual contact relationship rather kining contamination, no? Ikatulong pangutana, nagpa-HIV naman mi sa akong partner og negative man ang result. Buot bang ipasabot nga wala ni sa akong partner makuha, wala man koy laing sex partner. Dili lamang HIV or AIDS ang sexually transmitted disease, daghan man. Naay gonorrhea, naay syphilis, daghan pa, changroid, so daghan pa. So posible nga dili ni siya HIV but some other sexually transmitted disease. Ikaw pa to katapusang pangutana, nabdos ko og ang ginisita sa doktor nga antibiotic para sa akong vaginal infection. May ginisita siya. Safe ra ba nako nga tumaron alang sa akong baby? Unsay akong buhaton? Well, gi-calculate naman na sa doktor ang dosage o ang inunta ang frequency sa pag-inom nitungkol sa mga antibiotic ug ibalo ang imong doktor unsang antibiotic ihatag sa imo para nga dili maapektuhan ang imong baby. So balik to the vaginal discharge kay imong giingon, normal rugged nang naay discharge especially kung pregnant ang usa ka babae, no? Pero ang discharge nga normal clear na siya, white, somewhat sticky, murag may pagka milky white ba, no? Wala ni siya noticeable odor. Pero baho-baho na gani, alarming na siya, no? Normally, it looks like yellow in your underwear. Ma-alarm ka na kung baho-baho lagi, no? You must see a doctor. Ipang discharge nimo, daghan, unya, lain na ang baho. Kay normally akong balikon odorless ni siya. Ang imong inunta ihi kung naka-infection going on gikan sa light yellow man atong ihi, no? Kung naka-infection going on mahimo ni siyang dark yellow, Unya, gikan sa pagka-sticky or pale yellow nga color, mausab ni siya. So, naani mga dagang hinungdan o para nga inunta, makaingon ka nga safe ba sa imong baby kung magpadidi ka or nabdos man ka, tumana lang ang giingon sa imong doktor mainom ka antibiotic. As we all know, the best way to check, to conclude nga kung mabdos ang usa ka lalaki o di ba, or not lalaki, usa ka babae o di ba, kung magpa-pregnancy test, no? Kining human chorionic gonadotropin testing, HCG testing, kanang pagsuta kung nabdos ba ang usa ka babae o dili ba. Okay? Balik ko na ko, normal na sa usa ka babae nga naay discharge pero dili siya kining lain ug baho. Naman gi-discharge. Kung naa kay infection, gingon na sa imong doktor, fungal infection ba karon, mahimo ni sila murag creamy, murag dark yellow, nga di ka kasabot. So alarming ni siya len og ginaot nga padayon nun mo ginom tong antibiotic nga gidosita sa imong attending doctor og you come back to him as soon as possible for check up to check kung naa pa ba kay infection, fungal ba, bacterial or viral infection sa unsa makakos ni siya og discoloration sa imong ihi, panimaho nga discharge og dili nindot nga paminaw sa imong lawas nga di ka kasabot, murag kapoy usay hilantan ka, malipong ka, dugduog, mao na mga signs and symptoms. Alright, so hinaot nga nakasabot ka sa akong explicar ni Molen sa Mindanao. So once again, ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kaayo ko with Atty. Bathan sa inyong makanunayong pagpaminaw sa mong RMN program. Nagpabilin kaming numero ng istasyonan din sa atong lugar.